Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong bag-o nagtrending online kining mga hinimo sa usa ka artist ug environmentalist didto sa lalawigan sa Bohol. Ang iyang mga obra una nga na-post sa usa ka SK chairman didto nga mo'y nakapadapit sa pagtagad sa mga netizens. Karong buntaga mga kapuso, ato siyang mas ila-ilahon pa. Kauban ato karong buntaga si Mr. Pedro Angco Jr. ingon man ang SK Federation President nga si Kian Garzuta. Good morning. Good morning, sir. Muuna lang ko nimo, Noy Pedro. Good morning, Noy. Unsa istorya nimo? Artist ka at the same time environmentalist. So ang imong mga advokasya imong gi-channel ining imong mga maanindot kaayo nga mga artworks. Oo. Dito pa ko sa siyudad sa Artica, Barangay Orlobo. Usa ko ka-founder sa usa ka volunteer program. Niyadtong February 2003 ko nagsugod. Unya sa diinan daghang mga panahon nahimo ko sa sculptor, then sa tanang nga mga butitong nga mga materials or mga sagbot ako ginag-segregate para ipapunta sa programa sa atong gobyerno. Pero matag organic or inorganic ako po nag-estudyohan 2008, 2009, 2020, nag-focus mo dito sa residual waste. Ilabi na ng rubber. Kaya kining rubber, connected kini siya sa mga tsinila, sapatos, ligates ng mga sakyanan, sa mga motor. Kaya ang napulbos na gumikan sa friction, sa ligid o sa atuang mga concrete na kadalanan, kanang di na itong makita sa atong mga mata nga napulbos, toxic kayo. Mo na nga, nakunahon ako nga magkama itong artwork nga rubber siya. Kaning imong mga pinunitan nga mga basura, mga karaan nga mga tsinelas, bay-ubay pag mga basura sa baybayon, Sir Pedro? Sa ining mga bulana, mao ni gitawag og habagat nga mga panahon, usuking hangin. Dagsa ning mga lain-lain nga mga sagbot, gani sa ato ang baybayon sa buko ng lamin namin sa Raya, paglayon o aning bahi. Mao na nga karong mga panag naghangit kayo. Napagaling ko di mahaton ko sa ako. Akong di pa uga dito ay lugar akong gibutangan. Instead nga malabay, mahimo din yung mga obra. Oo. Ang waste waste is precious, waste is a raw material. Sir Ken, anita, sa reaction nimo Ken nga murag tungod ato imong post, nag-trending, nakadapit sabjud siya sa atensyon labi na sa advokasya ni Sir Pedro. Yes sir, naku na mong kalipay sir na viral siya sa social media, at the same time na-promote sa ng artwork ni Tatay Pedro. So, ipasad ni nga from mga national nga mga medias, nag-message siya mo, and then ni Tatay Pedro. Gusto sila mo update sa artwork ni Tatay Pedro, saan nila pagpalit, or pwede ba sila magpagama ani mga artworks na gamit ang mga ocean trash. Sa usa ka interview no, ingon ka nga muraog naminyo na ka ining imong advokasya, ang imong kausa alang sa pagprotektar sa atong environment. Can you explain as ani unsay pasabot nimo ani Sir Pedro? Mga sa kadugay ng gusto sa panahon ang kong pagpalingkyo, ang katawhan gyud nga nagsayod sa akong advokasya, maingon niya na gyud nga gininuan na nako ang advokasya kabahin sa pagpalingkyo sa akong baybayon kadagatan. Alright, magpasalamat mi sa inyong higayon karong buntaga SK Federation President sa Albor, Kian Garzuta, ug ang artist ug environmentalist Pedro Angco Jr. Thank you so much. Thank you sir. Bye-bye. Thank you.